sa medyo naay kalayuan ug sudlonon nga parte sa syudad sa Davao nga sakop sa Region 11, makita ang Katigan Road to Ril. Isa kini sa mga bagong nadiskubre diri sa Mindanao, mao sila ginadayo sa mga tao karon. Bugnaw nga klima, overlooking sa tibok syudad sa Davao, ug nindot nga lugar ang mga maong rason, mao sila trending. Tara, ubanimin ninyo nga laagon ug suyuron ang Camp With Me nga located sa Katigan Road to Ril. Nga motor, alak ka, awang dalan rin. Maayong hapon mga boss. Karon day kay kauban nako ang akong partner o bisitaon nato or laago nato ang nagtrending na overlooking dira sa may Katigan to Ril sa ang Camp With Me. Bale dirian nata sa may coastal road na nukad padulong to Ril. Ang biyahe siguro nato moabot og mga 40 minutes or let's say 24 kilometers. O gang oras day nato alas 4:20 ta nanukad diri sa coastal road. Unta di pa ta maabot gabi paabot dito no kay medyo traffic jud biya karon sa Davao. Gawas na ta sa coastal road o padulong tag Bagua Playa, which is paspas na to naabot tungod sa tabang sa coastal road. Imagine dati ang mga taga south mo adto downtown or mouli og to Ril, halos sobra oras ang biyahe, pero karon gikan sa times padulong dira sa Bagua Playa siguro naara jud sa mga 20 minutes ang biyahe. Medyo labo jud ang maabot og 40 minutes sa kay nang gawas naman hinuon ang mga truck. Kung ano sa excited kita maabot og mulaag dito karon pa man sila nang gawas oy. Pero laban lang kay nanarbaho man kun nagtarong atong mga igsuon nga driver. Murag lain jud akong panan-aw ni ba kay murag muulan na pod me. Pila na jud biya kadlaw sige ulan diri sa Davao. Balo ba mo mga boss nga gabi man jud tanin man laag diha sa Camp With Me. Pero kay naabtan na mig ulan sa dalan, nanguli na lang mi oy. Mga boss, nakahinga-hinga na jud tagamay sa traffic no, nakalaos ra jud ta didto. Karon kay padulong na jud tag Dacoville, kapit na jud ta sa to Ril, duol na tagamay sa ato ang padungan dira sa Camp With Me. Excited na jud kayo mi manaka dito karon kay balita nako kita jud kayo ang tibok Davao dito, nindot jud kayo og gabi kay ang mga suga sa Davao mao nang mas gipili na mo nga hapon manukad gikan sa mo ang balay.
para syempre mapakita sad namo sa inyo ha kung unsa jud kanindot ang Davao inig kagabi. Og finally mga boss, naabot na jud ta diri sa Turil. O pila na lang ka minuto maabot na pud nato ang area na ato ang gusto laagon karon. Murag unhan siguro nato ning truck no kay medyo delikado pud niyang dala basig simba ko matagak sa tuwa. Maong sa mga igsuon nato diya nga rider, masuggest nako unhi jud ninyo ng mga inana kung open lang pod. Syempre tuwa po mbot ngan og pag-amping atong pag-drive kay napatay pamilya nga ulion.
Kapit na punta maabot diri sa may checkpoint sa Turil. Paspas lagi ta nakalaos dito na tanggong punta sa traffic diri, pero okay lang. Worth it lagi na itong adtuon. Kabalo ba mo mga boss? To be honest, wala jud kayo ko galag og Turil dati, pero tong nakita nako tong area nga nag-trending ang Camp With Me, nainganyo jud ko na gusto na ko laagon. Dati di man ko inana kalaagan kay nagsigira jud ko basketball. Kita na jud kayong checkpoint to. So duol-duol na jud ta sa to ang adtuon. Mo gamitan nato ni pinagbabawal na teknik panagsara bitaw. Kay nag dali-dali na jud tag drive kay basig maabtan tag ulan padung didto ug sa dihang nagpatunga maninuon ning isa diri. Nabaliwala ang akong teknik da. Diri ay mga boss, ug naabot na gay mo diya sa checkpoint, right side lang diha lang jud banda, kunya straight lang jud mo diha makita ra jud ninyo ng Camp With Me. So masuggest nako no kung mga tumudira kanang medyo hayag jud kay wala jud mga nakabutang na karatula kung asa padulong, mao nang mas nindot jud og hayag-hayag pa para makapangutan na jud mo sa mga tao diya ba asa padulong. Kay katong ni Agi nagisulayan na mag-adtog gabi diya, wa na jud mga tao, alas 8 pa lang hasta na jud mingawa sa dalan. Naptan pa jud mig ulan, mao to nanguli na lang jud mi karon ibalik mi kay gusto jud na mo laago ng area. Gusto jud na mo makita unsa kanindot didto Og diri aday medyo bugnaw-bugnaw na ang ilang diri panahon. Lami jud kay puyo diri kung nalang koy kwarta magpalit yuta diri. Isa sa kanindot diri kay dili kayo siya inana kalayo sa downtown kay sakop mangyapon ni siya sa Davao, pero pag once nga naa ka diri ma-feel jud nimo nga mura kag nasa bukid kay bugnaw ang panahon nya, medyo hilom or mingaw ang lugar, so maka-relax jud ka. Perfect jud siya nga area para sa kuha kung gusto pug kamo baba og downtown para mangumpra ba, maggrocery or unsa ba, dali ra pug kayo nya. Nindot pud ang atuang dalan diri perfect jud kayo siya para sa kuha. Boss, pwede mo na boss? Asang Camp With Me diri boss? Nagpala ni boss. Salamat mo yun. Ano, kampit mo. Boss, padiri tong Camp With Me. Dito boss, kanan boss. Kanan, salamat
Kanyangon pinatay ni trail diri be. Tama kanyangon na ni trail diri luwi na. Kaya man eh. Luoy lang atong ligid. Kaya nga motor. Alak ka. Awang dalan be. Dira. Salamat dili dito. Diri. Patuyok dahil siya ditong exit. Tatay, tinula labas ni mo ron. Hindi ko pwede malingi diya kay eyes on the road sa ko. Nag-order. Tapos mayong hapon. Dili, mag-tanaw lang, detour lang. Sige. Dali bayad? Opo, dali. Baba sabi. Yes, Boss, okay lang ba magpalupad ng drone dere? Opo, okay. Ay, thank you. Pila yung overnight dere? 150 po pag Friday to Sunday. Ang inyong cottage, tulugan? Ilang cottage kaya rin? Cottage. 1.5. 1.5. Overnight po. Tadi ya. Dara Nama internet dara no? Sir? Na internet, na connection no? May Wifi. Pero data wala connection. Wala man siguro signal. Grabe, pasulod pa lang gani mi kita na kay na kon Davao oh. Nindot jud kayo siya. Worth it jud kayo siya adtuon. Nya bugno pa jud kayong panahon, lami jud kayo relax diri karon. On that moonlit night, the stars were alive. You by my side, it felt like we'd thrive. Breeze whispered soft, like a lover's sweet sigh. I caught the scent of jasmine as we danced in July. Oh, the light of love shines bright in the dark. Radiant souls igniting a spark. In the night sky where our dreams took flight, we fell in love under the soft moonlight. We carved our names in the old oak tree with laughter that echoed, just you and me. Siyempre, medyo kapoy man jud ang biyahe o naka-relax naman mi dito karon among tiyan na ba mo relax. Kana mga boss, mga onday ta. Mga boss, kabalo ko dili lalim ang inyong ginaagian sa matag adlaw, pero ato ba nga lang suko lang tanin niyo permi makalingkawas ra tapuhon, pero pili agyapon ang mahimong maayong tao sa uban. Bunal rata sa kinabuhi mga boss.
Safe ride sa atuang tanan. Og salamat kayo sa inyong mga suporta. Sunod na pod.